years old from both Cebu City. Kung wala mo katuto, i-google nyo. Unya, magpili sad ta para makaayo sa atong kalawasan. Ang batero karon kay kalbasa electric plan. After 20 to 30 minutes sa pagluluto. Tada! Mara niya itong finish para kalabasa electric plan. Thanks for watching. God bless you all and keep safe. Alubate for you and me. Mayong adlaw, ako si Antoinette. Today, we are going to cook Utan Bisaya! Harvest the okra from our little garden. My brothers and I love Utan Bisaya. Lamig kaayo. This is my brother Jeffrey. We'll give this Utan Bisaya to our neighbor. She is a COVID-19 survivor. Welcome home! Be proud that you're Bisaya. Enjoy your Utan Bisaya! Hi guys, I'm Ian Berbu and I'm 18. So karon nagwami ko to cheese, but with adult supervision. Make sa itong ingredients. Wing, ting, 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 ting. Now we're going to mix it. Ting, ting, ting. Agitate. Evaporated milk. Look, this milk. Hi friends! Maayong adlaws! Ako si Samantha Kate Polistiko. Karon, kuyugi ko sa pagluto sa akong version nga banana meat.
Ikaduha, Bombay. Ikatulo, Loya. Ikaupat, Sayote. Dara ang kumunggay. Dara ang tangad. Lingan. Bato na to kabugay. Sayo naman. Tagsag-tagsaon ninyo ni. Haron, dili maapil ang tem sa kamugay. Kay mabukog unya mo. Ingon ako lula, daghan ko no vitamins ang kamugay. Pinakalas na to ingredients, ang manok, pakpato. Napadiyan, nakalimot ko. Ang mantika o gasin. Let's go! Ato na ibutang ang atong mantika. Mga silingan, painitan sa nato gamay ang mantika. Mana, ato na ibutang ang ahos. Para mo gawas ang aroma. Hinahinay lang kayong sisig gamay. Sabay na sa akin, napaig na! Wala na paig, brown na na! Sunod ang luya. Ayun yung palabig ukay kay maukayan niya ninyo ang kagahapon. Ibutang ang ating manok. Uy, mga silingan, ato butang ang tubig. Igo-igo rasay. Ibutang ang tangad. Ang sayote, sunod na to, haron ad ug nami sa sabaw. 5 minutes naman, ato na ibutang ang asin, haron mulami. Doon ako nula, huwaton og 15 to 20 minutes para maluto ang manok. Mga silingan, ato na haunan kay luto na si Garani! Mo na dyan niya itong gipinaabot, ato na tinaman!